Niya-issue din mga gala nga akong klarohon din sa publiko. Matod pa nila, amo mismo nakabasaman siguro ang mga pastor nagkahiusa sa pagsungag sa iglesia matod pa nga tinukod ni Kristo nga ang buot ipasabot nila ang Romano Katoliko nga pagtuo. So ako ning klarohon din sa publiko karon, dili tinukod ni Kristo ang among gisungag ug dili pod mga pagtulunan ni Kristo ang among gisungag. Among gisungag ang mga pagtulunan sa Romano Katoliko nga simbahan nga dalang madjilan dinhi sa Pilipinas kaniadto nga maoy responsable sa pag-ilad, pagpugos sa atong mga inosenteng katigulangan. Mao nay among gisungag. Nabadi ay mga Kristohanon unya musungag sa simbahan o mga pagtulunan nga tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mga Kristohanon mi brad, dili mi mga Romano. Mas katuohan pa nga kamo ang pisungag sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mapamatud-an magid kini siya sa balaang kasulatan. Mateo kapitulo 27, sayo sa buntag ni ana, mga kadagkuan sa mga pari naglaraw pagpatay kang Hesus. Pero ang Romano wala makabuntog sa iglesia nga tinukod ni Kristo. Grabe ang ilahang paglutos mga kaigsuonan ko. Labi na sa time sa Dark Ages, sa diha nga gipakanaog ang Inquisition Decree. So sa mga Santo Papa, sa Romano Katoliko nga pagtuo, kansang katuyuan ini mao ang paglutos, dako, patay, ihaw sa tanang mga sumusunod sa atong Ginoong Kristo. Mas katuohan pa mo. Tinawon daw sa tong higalang gitawag og tagak nga pastoy ang mga punto ug mga informations, pero sa dihang gipresenta niya yang argumento, sa dihang gilatag na niya ang iyahang gitawag og mga punto, baseless. Unya pagkahuman dili mo haom sa gitawag og standard information nga gisulat sa balaang kasulatan ug sa kasaysayan. Kini nga tong higalang nga pastoy, instead of magbasa sa kasaysayan, naghimo-himo naman inuon og tawag ining story para ingnon nga gitawag og tinuod siya. Ang ngayon baghatang mutuan ning tawhana nga diin kabalo man ta, nga tawag kining ilaron lang ta. Ang maidad lang ining ato ang gitawag og amigo kadtong mga Katoliko nga way tuon-tuon sa pagtuong Katoliko. Muna ko pa istoryahon ni murag correct, pero ang tinuod na walay butaw. Butaw ang presentation, baseless ang presentation, unya mugna-mugna lang sa iyang una-una kanang iyang gipangsulti. Tinuod bitaw nga ang mga pastoy karong panahon na kanang mga anak ni Martin Luther nga mingbuto lang after 16th century, nagkahiusa na sila or magkahiusa na sila pag naay Katoliko. Atakihon kinalag sakto. Nga naman, kung naang simbahang Katolika, babag mangguna silang tutunlan. Anong babag man silang tutunlan? Kay makita ano, kasi tinuod, kasi di. Pag naang simbahang Katolika, maingon man di ang tawag ini mga tao nga, mas nauna mga simbahang Katolika, kung itandi ini nila. Unya, mas nauna, in the sense nga, gitukod siya ni Ginoong Jesucristo. Dili tungod kay, nauna siya, parehain ng tawag ini mga punduka nga walay gibasihan, gikan kang Ginoong Jesucristo. Ang simbahang Katolika, nauna, tungod kay gitukod siya ni Kristo. Kining atong mga higalang mga tagak, appealing ato ang gitawag og pastoy nga to ang gireaksyonan, buto lang man mura manig kaning uho nga resulta lang sa lipak. Di ba? O di mura ning uho ang resulta lang sa gitawag dalugdog ba. Kung baga, naghimo og mga story nga dili haom sa mga punto sa gisulti sa Biblia again og sa gisulti sa gitawag kasaysayan. Naghimo-himo nag story. Dili malimod ang kamatuoran nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Ginoong Jesucristo. Sumala sa Biblia, sa kasugat-tugod og simbahan, St. Matthew chapter 16 verse 18, and according sa history, according sa gitawag og mga factual evidence, according sa mga verified evidence, ang gitukod ni Kristong Iglesia ang Romano Katolikong Iglesia. So kung magbasa gani ka sa Biblia nga naglisgot og iglesia, sumala sa kaysan kanang iglesia ha, ang nag-exist anak karon mao nang Iglesia Katolika Apostolika Romana, wala nay lain. Kung napay mo sobra ana mga piki na lagi pangtukod na mga Amerikano. The fact nga inyong gisungag ang simbahang gitukod ni Kristo nga mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, so gisungag pud ninyo ang pagtulunan og si Kristo mismo. Kay Colossians chapter 1 verse 18, si Kristo ang ulo, ang simbahan mao ang iyang lawas. So kung sungagon nimo ang iyang lawas nga mao ang simbahang Katolika, mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, gisungag nimo si Kristo. Kung kalabanon nimo ang simbahang Katolika, gikalaban nimo si Kristo. Kung gidaot nimo ang simbahang Katolika, atakihon nimo ang simbahang Katolika, imong giatake o gidaot ang atong Ginoong Jesucristo. Kay ang Kristo nga ulo ug ang simbahan nga mao ang lawas, dili gyud na mahitabo nga manag bulag. Manang bot-bot na moingon mo nga wala niya atake, giatake ninyo o gisungag niyo si Kristo kano man tungod kay makita nato si Kristo karong nga panahon pinaagi sa iyahang gitawag iglesia. RCC daw ang ilahang gitawag og gisungag, unya pagkahuman ingon pa nila bit-bit man lang majilan, nya pagkahuman ingon pa niya nga tawag ining mao din nag-ilad ug nagpugos dos mga tao. Nga kaniadto nga mga inosente daw mga Filipino gipugos daw aron sa gitawag pagtuo mo baka na nakasuot sa gitawag kasaysayan.
Mo na story ni Pastoy. Pero ang kasaysayan mismo nagsulti, gini nga tawag ining The Philippines, a Unique Nation by Sonia M. Saidi with Gregorio F. Saidi's History of the Republic of the Philippines. Sige ngon din Missionaries and Spanish colonization. The missionaries played a significant role in the colonization of the Philippines. They came with the conquistadores. They bravely penetrated the uncharted mountains and explored unexplored jungles and enduring great hardships and not infrequently suffering a martyr's death in the course of their evangelical labors. Liman ka, pamatyon pa din sila. Kanya pagkahuman, gipugos na noon nila mga tao kaniyadto. Nga mahitabo pa manggani nga pamatyon sila tungkol gigiwalin nila ang maayong balita. O niya pa, ato yung padayon. Their only arms were the crucifix, the rosary, and their virtues, ang ilang kinabuhi nga makitaan sa mga Kristiyano, o makitaan sa mga Filipino kaniadto. By the sign of the cross, they conquered, winning the Filipinos to accept Christianity and Spanish rule. So, buti pa sa but ng giingon ni Pastoy nga gipugo sa mga Espanyol kaniadto ang gitawag og mga tao, ang mga Filipino, para pagdawat sa pagtuo. Didawat ang mga Filipino sa pagtuong Katoliko tungkol kay nakita nila ang kalisod, nakita nila ang kinabuhi, maayong kinabuhi, makasantosong kinabuhi sa mga misyonero nga niabot sa Pilipinas kaniadto o ba ni Fernando de Magallanes. And according pa ni Dr. Ralph Earl, nga usa ka tawag ining Bible scholar sa mga Protestante, ingon pa niya, most of early Spanish friars in the Philippines were saintly men. So, buti pasabot, mga makasantuson nga mga tao. Mo na nag-convert ang mga tao tungkol kinakitaan sa mga tao o sa mga Filipino nga ang kinabuhi ni ining mga tao na makasantuson og angayan nga sundon. Asa man tamo to, kanang chismis ni Pastoy o kaning gitawag og kasaysayan. Wala ko sa ko nang giingon, mailad ninyo ang tawag ining mga inosenteng Katoliko. Pero kadto mga nagtuon, saan ninyo mailad? Laing nga point. Ingon pa niya, Kristohanon daw sila, dili daw sila tawag ining Romano. Ilang gini mo ba nga, murag pikoy ba? Nagsulti og tawag ini mga pulo nga wa sa kasabot. So yung gipanulti. Di ba? Ang Kristohanon naabot og Roma. Unya, so malapang San Pablo, Roma 1:7-8, kanang pagtuo sa taga Roma, mikaylap sa tibuok kalibutan. So kung kanang imong faith, wa na nagikan sa gitawag og Rome, gikan sa Jerusalem, piki na. Og sigurado ko nga kining pagtuan ning pastoyan doktoy man daw ang iyang pagtuan made in America, dili made in Jerusalem nga niabot sa gitawag og sa Roma. Nya mo angkon mong Kristiyano, mo di mo Kristiyano. Kini mo mga tawhan na they are not Christians. Nga naman, Christian is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. O nya, ang doctrine ni Kristo naa sa Iglesia Katolika. Kung di ni mo dawatan ang Iglesia Katolika, wa ni mo gidawat ang doktrina ng Kristo. Kung wa ni mo gidawat ang doktrina ng Kristo, so therefore, dili ka ang ngayang tawagong Kristiyano. Gikot pa niya ang St. Matthew chapter gitawag 27, ingon pa niya, mga pari ko noon nagpapatay. Tuo ko bag doktoy ni. Doktor ni, doktoy man di ay. Kanang St. Matthew chapter 27, kanang mga pari nga nagpapatay na pari na sa Judaism, sa Judaismo. Dili na paring Romanong Katoliko, kay ang Romanong Katolikong mga pari gikan sa laray ni Kristo. Gikan kang Kristo, gitukod ni Kristo, hantod kang San Pedro until now. So, butbuot og kutlog tawag inong sitas nga dili mo gipunting sa nagkasulat sa balang kasulatan, mangingilad yun. Tama. Nga wa gid mabungkag sa Roman Empire ang iglesyang gitukod ni Kristo. Nga naman kay ang saad ni Kristo, et forte inferi non prevalibunt adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. Ya ingon pa ni Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Bisa pa nang lutos ang Roman Empire kani adto, buhi ka ng maong simbahan na. Buhi ka ng maong iglesia from the 1st century AD until now. Og walay laing iglesia. Walay laing simbahan nga matrace ang iyang kasaysayan gikan karon nga panahon paatras. Sa mga gipang lutos ng mga Kristiyano sa panahon, sa first 300 years, walay lain ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Wal nagyulain. Kung naapay lain, peke na. Bot-bot na nga sikta sama anong gipasakupan natong higalang pastoy. Naanap po niyang ginama-gama o buhat-buhat nga story sa ato ang gitawag og higalang pastoy. Ingon pa niya, Dark Ages ko no. Naggrabe daw ko nung pagpamatay, gihimo sa Romano Katoliko. Ilang yung kaya nga wa nagbasag kasaysayan. Instead of bubasag history, ang ilang kaugalingong istorya mo, ilahang gituuhan. Sa mga pagpangluto sa Dark Ages, ang Dark Ages, but pasabot na intellectual darkness. Kaya gisulong sa mga barbaro ang Western Empire nga naa ditong Romanong Katoliko, o tungod ni ana na kunkir nila, o nya walay gitawag og klarong gobyerno, walay klarong edukasyon, walay klaro nga pamalakad sa gobyerno mo ng Dark Ages. Nagsugod na sa 475.
Kanya nga nabot mga inquisition. Nga sa panahon sa inquisition, kana nga tawag ini nga panahon, mao man na ang paghari, pagkuyanap sa gitawag og mga muro sa Espanya. Unya, kanang gitawag og pagkuyanap sa muro sa Espanya, nakadaot na sa susyudad sa Espanya at that time. Mo na nagpatawag o nihangyo si Reina Isabela o si King Ferdinand nga maghimo og inquisition. Gi-aproba sa to papa. Unsa man din ang inquisition? Inquisition abot pasabot inquiry. Dili na to murder o to kill. Pagkakalang yun, no? Ang pinakabugat nga mahatag sa Iglesia Katolika nga silot niya atong mga taong irihis, excommunication. Dili tawag ining execution. No, dili na mao. Dili na mao. Ang mag-execute concerning capital punishment, ang gobyerno dili ang Iglesia Katolika. Basa-basa lagi tawag ining history to. Ay lagi na ipatuon ng imuhang gitawag og story man ang imo, di man namin nagkabutang sa gitawag bala ang kasulatan og sa gitawag og kasaysayan. Inquisition. And lastly, kanang gingon nga inquisition diha sa or kanang gingon ninyong giluto sa Kristiyano, mga irihis man na. Nagtudlo man ang mga butang sukwahi sa tudlo sa mga apostol, mo nagi-condemn. Kanang gingon niyo mga Kristiyano kuno, mga irihis na. Di na mo tuos sa Dios. Tawag in nagbuhat-buhat og ilang kawalong doktrina nga dili mo doktrina sa gitawag mga apostol. Nya mo na dapigan ninyo. Irihis gyud ni. Irihis. Ilaro mi ninyo ay gyud ilara kay di mi ninyo mailad. Di mi ninyo masulod sa inyong boss kay dagko kami. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.